DRPS2. Nasayod ba kamo nga ang geothermal energy nagkasalig sa kabag-on sa atong mga kalasangan? Busa, kinahanglan nga manunom kitag mga kahoy ug atimano na to ang atong kalasangan sa Negros Oriental aron dili tamad-an ang tigumanag tubig 3 kilometros ilalom sa atong mga kabukiran. Limpyo gyud ang geothermal power ug makalimpyo usab kini sa atong kalikupan.